everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ang laylay ni Mila. Well, kung dili mauli yan, at least, munipis-nipis ka ng imong uwat. Mubayad ko sa labing maayong doktor nga makapauli sa kanhin imong hitsuraw. O kung dili man, pues, dili paghihapon ka na problema. Muduol paghihapon ang mga babae nimo. Kay bayran ta ang matag babae nga mulipay nimo, Stanley. Lula. Problem solved. Dili ba? Apo, ipaniguro ko nimong mabalik ra kanimo ang kanhin nimong kinabuhi. Ma-enjoy ka pa pag-usab sa laing nasod. Og makakita karaon niya og babae nga alang gyud nimo. Lola. Now, all we have to do is wait aron ma-transfer ka na sa ospital dito sa syudad. Felipe? Nay, Naglantaw ka ni Adel nga nanilhig sa gawas. naglibog ko, nay. Naglibog ko kung unsaon ako siya, nay. Bisan giyon siya nako siya sa pagpasabot nga dili kinahanglan buhaton niya kini. Apan puguso siya, nay. Dili na gani ko makabantay nga gibuhat na niya ang kanhing mga buhaton ni Mila dinhi sa atubay. Kana lang ba ang imong nabantayan? Dili, nay. Lakip na iyang mga lihok ug sinultihan. Iyang gikopya si Mila. Anak, Desperada siyang akong dawato, nay. Og ipuli ko sa akong asawa. mauka ka na ang hinungdan, Felipe. Nay, Dili ka bagyod gihapon kumbinsido nga posibleng misud ang kalag sa akong anak sa lawas ni Adel. pinuang. Dili ko motuon niya, nanay. Ayaw ko ina nga nakumpinser ka niya. Sa sinugdan, wa ko mutuo. Apan may mga lihok siya o gipanulti nga bugtong kang Mila ko lang nakita, Felipe. Dili paghihapon ka na ikong katarungan, nay. Wa mahimutang ang kalag sa akong anak, Felipe. Hinungdan nga may balik siya sud sa lawas sa laing tao. Nay, unsa ko nang imong gipanulti? Kanatong duha, ako ang mas nakaila sa akong anak. Ako ay nagdaka niya sud sa siyam kabuan sa akong sabakan. Ako ang nagpakatao ug nagpadako ni Mila. Busa, mas nakaila ko kaniya, Felipe. Ug nasayod ko nga nagkinahanglan sa panabang ang akong anak aron magmalinaw na siya. Nay, Kinahanglan makapangayo kitag panabang sa pari ning atong parokya. Oh. Unsa ka to? may nabuak sa kusina. Kadiyot, ako ni adto. Diha ka lang. Kalisod tuhuan sa gipanulti ni nanay. Apan kon pananglit, tinuod man kini. Gustohon ko pa baka nga bubuwag pag-usab si Mila sa lawas ni Adel. Oh. Nawa na si Mila sa dapit nga iyang isiligan ka ganina. Ang paboritong tasa kini ni Mila ang nabuak. Kano nahog man nga maayo man akong pagkahimutang ni ini diha sa sud sa aparador.
Wa usab maabli ang pultahan sa aparador. Gihipos ko gyud kini agig handumanan. Naapa siya sa kolehiyo dihang nadaog ko kini sa raffles. Paborito niya kining gamiton sukad ni ato. Tungod ni ining drawing nga paborito niyang cartoon karakter. Ay, maayo hinuong pagkabuak. Dili ko na mahimo pang ipapilit. Pamuniton ko na lang kining buak. Nay. Ay! Ay! Aguyang ako. Ako tudlo. Kahapdos akong tudlo nga nasamad sa bildo. Naa ka magudi diha sa akong loyo. Wa ko makabantay. Nabuak. Ako na lang pamuniton og ilabay. Uy. Kisayon-sayon raman niya sa pagpamunit ang mga buak nga bildo. Adel, paghinay kay tingalig masamad ka. Higura siya mitanaw na ako o may pahiyom. Unsa ka nang imong gibuhat? Imong gikumot ang bildo? Uy, unsa ko ka nang imong gibuhat? Nganong gikumot mo ka ng bildo nga imong gipunit? Buhi ka na, Adel. Higo ka lang mi katawa. Diyos ko! Kaisog ni tinanawan ako nga misampit ko sa Ginoo. Nga nang gipaduol mo sa imong dunggan ang gikuptan mong bildo. Usay mo buhaton. Sakit sa dunggan ang imong gilitok na pong. Ay! Imong gisamaran ang imong dunggan! Nagkadugo ng imong dunggan. Gusto ka bang putlon ko kining usan ako kadunggan? O ihatag ko kanimo? Nanay? Ganahan ka kay muhatag na ako og bisan unsa ka ni adto sa kamay pa ko. Mga butang, sama ni ini. Padayon mong gisamaran ang imong dunggan. Hunungan na ka na! Nagkadugo na ka na! Felipe! Felipe, tabangay ko! Felipe! Wala gid si Adel dinhi sa silong. Bilakaw na ka siya. Pero imposible mo biya siya nga dili magpahatod na ako balik sa mansyon. O magpahibaw man lang. Misa ka na ka sa taas? Mas ko makabantay. Husto na! Ayaw na ka na buhata! Nagkadugo ka na! Felipe! Felipe, marikauna! Tabangi una ko! Si Adel! Felipe! Felipe, marikauna! Tabangi una ko! Si Adel! Wa na sa sala si Felipe. Busa, dili ka na niya mapatian. Gawas lang kung musingkit ka. Siguradoa lang sa imong pagsingkit. Dili ko makuptan ang imong dila. Aron dili ko kini maputol. Dili ikaw ang akong anak. Dili ka si Mila. Demonyo ka! May mahimo ka ba, Mirna? Oh! O dili ka na unya makahimo sa pagsumbong sa inyong pari. Kay putlan pa na kas imong tira. Ayaw! Iatras ka. Nahadlo ka ba? Hain na ang imong kaisog, Mirna. Ayaw! Pagdoon ako! Ayaw! Kalit siya mihunong. Milingi siya sa may sala. Kalit siya mibiha. Abi ko maghiyan akong pasakitan. Ang bata, mihilag ang akong apo. Filipa! Ayaw! Unsay mo gibuhat sa akong apo! Filipa! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!